Samtang sa laing balita, Koreano nga naligo sa dagat napalgan sa mananagat nga naglutaw-lutaw ug ulan ay kinabuhi didto sa Baybayon sa Barangay Basdiot, Bual-Bual, Cebu. Brigada nga lantang kawan, i-brigada mo! Brigada Report. Mikaging na dihang nabangalan sa usa ka mananagat ang usa ka Korean national samtang naglutaw sa dagat didto sa Baybayon sa Barangay Basdiot sa lungsod sa Bual-Bual, Cebu. Ang biktima mao si Yongkil Gi, 50 anyos, nga kasamtangang nagpuyo sab sa naisgutang dapit sa maong barangay ug lungsod. Siya nakitaan ni Benjamin Timtim Pukong, ang mananagat nga dali sab nakapanawag og panabang ngadto sa laing langyaw nga turista nga naligo sab sa dapit aron ipahibaw ang hitabo. Si Police Captain Claudio Gaco, ang hipi sa Bual-Bual Police Station, nga nahinabi sa Brigada News FM Cebu. Nagkanayon, naabdan sa Bual-Bual Police nga wa na maginawa ang biktima apan gidali kini nga gidala sa personahe sa MDRRMO sa Bual-Bual ngadto sa Badyan Hospital. Apan nagpahibaw ang doktor nga namatay gyud ang maong Koreano. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, adunay posibilidad nga giatake ang biktima samtang kini nga naglangoy-langoy sa dagat. Apan isugyot unya sa kapulisan ngadto sa kabanay nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas ni Yongkil aron matino ang kamatayon sa maong Koreano. Nakig-coordinate na ang kapulisan sa Bual-Bual Police Station ngadto sa Korean Consulate aron mao'y mopaybaw sa pamilya sa namatay. Ang patayng lawas sa Koreano anana karon sa usa ka punerarya diha sa lungsod sa Ronda. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.